Ang pulong sa kinabuhi karong adlaw mga igsuon nining adlaw nga Miyerkules sa ikaupat nga semana sa Pasko sa pagabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Nagpahinumdum kanato nga si Kristo mao ang kahayag. Mianhi siya isip kahayag sa kalibutan aron kadtong nagapuyo nagalakaw diha sa kangitngitan makakita sa iyang kahayag. Sa karaang panahon, saksi kita mga idarana dinhi, unsa kapait ang kinabuhi nga mapay kuryente. Moatenta, motambong tag Flores de Mayo kaniadto magasuo ta. Takong, lukay, unya anagot, ni sa tumbay ang atong kasagarang suga lamparilla ragyod, lamparilla katong garapa unya na ay gas, na ay pabilo, ug di man gani ang mga datuon maka-afford atong Petromax, atong Kingke. No, kaabot mo ni ana mga idaran. Di lalim ang panimay nga ngitngit. Di lalim ang agianan nga ngitngit. Ug mas labaw nga di lalim ning kinabuhi nga ngitngit. Napailawom nga pulong ni ana nga atong angay timan-an karaang Binisaya kini ngitngit kay murag mabaw-mabaw man kanang pulong nga ngiog. Hinganhi ang atong Ginoong Hesukristo ingon siya, ako ang kahayag, mianhi ako aron maghatag og kahayag sa mga tao nga naglakaw diha sa kangitngitan. Ang kangiog sa atong kinabuhi mahitabo sa nagkalalayng paagi. Adunay mga tao nga mingiog ang ilang kinabuhi tungod kay wa na sila kakitag paglaom. Mao bitaw karon ni daghan ning mga kaso sa hikob. Ang kaso sa mental health problems karon di na jud nato kakumpiyansahan. Ang mga batan-on anay manggihikog ngano man tingali kuwang sila sa panghunahuna nga naagi ning paglaom. Ug wa kay paglaom mungiob ang imong kinabuhi. Kung ang daghang kagutang paglaom gyud nga ang Ginoo motabang nato nga makakita tag paagi nga kapamayan tag utang aron do mungiob ang atong kinabuhi. Ug gibuwagan ka sa imong uyab, gibuwagan ka sa imong trato, pangita gyud og paglaom nga makauyab pagkagbalik. Pangayoa sa Ginoo nga makakita kag laing binuhat nga magmahal mopangga nimo sa tinuoray aron di mangiob ang imong kinabuhi. Og gikabikil nimo, gikaaway nimo imong silingan, gikaaway nimo imong pamilya, kauban sa trabaho, imong kaliwat, imong kadugo, aron di mangiob ang atong kinabuhi. Mangayo kita kaisog ug kusog sa Ginoo nga magkauli ato mga maayong kabubuton bisan og lisod kini buhaton ug bisag dili kini mahimo diha-diha mismo. Tinuod og daghan tag kontra nata ikaaway di man jud na nato ikauli ini kaugma sunod semana uban pila pagkatuig maabot pag dekada usay uban padong na mga matay mo pay ikauli. Pero lahi ang naata ikaaway nga dita maning kamot nga dita maghago nga magkauli o mahilot ang nangaguba natong kabubuton kaysa mga tao nga nanlimbaso nga buhahan hinahinay magkauli ang maayong kabubuton. Mao kini ang kahayag nga gipasabot sa atong Ginoong Hesukristo. Hinganhi siya isip kahayag sa kalibutan aron ang mga tao nga naa sa kangitngitan makakita pinaagi ni Kristo, makakita sa tinuod nga kahayag. Asa na ito makiti ang kahayag? Pagdangop sa Diyos, pagampo adlaw-adlaw, pagpangayo sa iyang kusog, o makakita usab kita kahayag sa mga tao nga makadasig sa itong kinabuhi, mga tao nga santuson, mga tao nga ligdong o kinabuhi, mga tao nga nakahatag na itong maayong paningingnan, nga diin makapanamin kita sa kinabuhi sa Ginoo diha sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi nga naghatag na itong kusog, kadasig, inspirasyon nga mopadayon kaliwa sa mga kangiog ni ining kinabuhian. Karon, kumusta man ang atong kinabuhi? Hayag ba kini or ngiog? Landag ba kini or ngit-ngit? Kung naa kita sa kangit-ngit o kangiog, ang Ebanghelyo nagpahinumdum nato karon na si Kristo mianhi isip kahayag sa kalibutan, kahayag sa katawhan. Ayaw pa nga atong suga sa kinabuhi. Atong pasigaon ang suga sa atong kinabuhi, ang atong Ginoong Hesukristo. Kaingon ang itong Ginoong Hesukristo karon mianhi ako nga kahayag nga nag-iwag sa mga tao diha sa kangitngitan. Daigo nato ang Dios, angay nato siyang pasalamatan.